Andoy din maningingon nga sa ngadto-ngadto nahiabot lagi jud ko diri unya aga mga kamo pura nagkurog-kurog pa mukalma sumuabot siguro tag alas 10 ani kay kalma pa yung kulingon kay dili basta-basta lahi ra ang classroom kay mga bata ron to pag ingon nimo gikuan mga bati dayon no so ang karon kay tagsa-tagsa mga dagko na din di nato hibawan ang mga pangunauna nato sa tagsa-tagsa. So ako magpasalamat kadyon ko og dako ni nung Daniel or Brad Daniel kay ano ba nga Brad Daniel ko ang itawag basta kay sa simbahan akong pasalamat din kay ang hukan kay sa Mayo pa man di murag ko pa kay kalma pa ba na mao na ni ang akong paabot nga madud pa sa bautismo pagtong 27 pagka January 27 sad ila po kung gitistingan na po ko sa kay group musig ko buwan pa man nagpinsan hala sige pag ang niya dito Miss Esperanza katong sa women dito na sad pagkadaghang tao dito agi pa istorya po ko experience mo murag buwan-buwan ba permanente na ata so sa mga akong giingon nga kung mag-permi gani na ganahan na lang po ko ani. So mga igsoon kini akong pagbarog karon sa inyong atubangan. So dili ni tungod kay ako maayo ko istorya no, dili pa ko eksperto. So palihog lamang akong manghulam sa inyong kasing-kasing hunahuna og mga dalunggan sa pagpaminaw ani nga mensahe. So dili naman ni bag-o nato. Mura ni si Jao kanang kung sa isa leksyon pa mag-review or reminders para sa para dili ta makalimot pag kanang magbadasigon mag-alagad sa atong Ginoong Dios. Amen mga igsoon. So padayon gihapon ta no. So daghang tawag ang atong madungog sa kinabuhi. Tawag sa trabaho, sa eskwela, din sa pamilya ug sa responsibilidad sa matag ahensya nga atong gitrabahoan, no? So apan walay dakong tawag kay ang tawag sa Dios mao ang labing bilinhon ug labing angay natong tuwagon. Amen mga igsoon. So ang tawag sa Dios dili kasabutan, dili aksidente ug dili para sa pipilarang pilion, no? Sa dili pa ta magsugod, mag-ampo ta. Langitong Amahan, aniya kami magtuon sa imong mga pulong, sa imong atubangan, uban sa pagpaubos ug pasalamat. Samtang among tun-an ang imong tawag, ablihi ang among kasing-kasing aron among nasabtan ng mensahe. Salamat sa pagtubag sa among pag-ampo, kining tanan akong itugyan kay Ginoong Hesus nga personal namong manluluwas. Amen. Ang akong tobiko karong gabi una ang personal o tinuod nga tawag sa Dios. So ang una is ang tawag sa Dios walay gipili, no? John 15:16, dili kamo ang nagpili kanamo kundi ako ang nagpili kaninyo. Kini nga bersikulo nagapadayag og usa ka dakong kamatuoran. Dili kita ang una miduol sa Dios, siya ang una miduol nato. Pasabot niini ang tawag sa Dios base sa grasya, dili merit o kwalifikasyon. So kung pangtawhanon pa, tingali kita ray mapili ang atong mga paborito. Example, pag kita mayon ta nga kini si Jack kay kwartahan, aho ni si Jack pilion. Kini kay gwapo o gwapa, aho ni siya. O ikaw kay dili man ka gwapo o gwapa, hala ihikling nato na sila diha. Unya ka ng mga dili kani sana pag naay mga depekto sa mga panglawas, so dili nato na siya apilon kay pagkuan mga bilin ra. Pero ang Dios lahi, no? Dili siya saman walay iyang pinili ay dili si jam ingana mura si jag kanang kungkuan pa dili kini job application. So sa kasagaran sa kalibutan kinahanglan ka og unsa man maayong resume, then mayong credential, then mga background para dawaton ta. Pero ang Dios dili ingana. Siya ang
dili siya magpili sa edad, batanon o kanang mga tigulang, mga edukada, walay grado, pero kanang pobre din kwartahan, kana tanan iyang mga pinili. Wala siya wala siya mga pinalabi. Ija tanan gipili, kibali equal siya ang iyang pagtagad. Sumala pa ni Ellen G. White, Steps to Christ, page 27. Ang gugma ni Kristo mao'y nagdani kanato. Siya ang una nga nagpangita kanato. Pasabot ni bisan wala ka nangita sa Ginoo, siya ang nangita nimo og una. Wala siya gipili, gibiha angay tatanan. Tungod sa iyang gugma. Na si Japermin nagtawag kanato, apan kita usahay magunsa man ta? Mga bungol, no? So, magpabungol-bungol tungod kay busy man ta sa mga pangkalibutan ng butang. Di ba, Maison? Dili ta magmaluyahon, usahay, dili ta perminti mo simba. Murag daghan tay mga bisihon ba? Matod pa nila busy doing nothing. Pero kay kita pinangga og hinigugma sa Ginoo, kita ginatawag og siya nagpangita kanato. So ang tawag sa Dios walay gipili, dili sa edad, edukasyon, status sa kinabuhi, may depekto ka man o kanang kaligon sa espiritu. Ang importante kitang tanan andam sa atong kasing-kasing ng tubag sa iyang tawag, no? Kaning sa pare sa aho nga murag na dungog ra na itong mga kanta niya sa mga Revelation, murag manglimbawt man ang balibo. Then kanang labi na ng kanta nga mga ilhanan nga pagbalik sa Ginoo. Basta kay murag jud di ganing ka mag-utro. Mo na ang kajud permanente din. Pila na gud ka tuig ni nga nagkuan nagsigir og pabungol-bungol. Grabe na ni diyan tinawagay pero ako arang kabungol sige nag cellphone din diha ka jud toy nag-compose ang among bana ng mga ilhanang pagbalik sa Ginoo. Kana ka jud usa nga nakapatanlog naho kanang itambog sa kalayo. Kasi makatesting ako posporo aram ka jud inita. Labi na ka jud mahumol tatanan nga forever na gud to lifetime na. Murag aram ka kulba man. So wala pagyapon ko diato mati. So pag abot na sa punto nga niyo nagamubana nga mayon siya nga apil og kay group na nga di mo kumuapil. Unya pagkawan mananghid si Jam mayon siya at anhamis in atong bahay mag kay group na kay ako kay mulugwa na ko uli ko sa bahay. Sila na dito. Unya pag uli ko human na gud sila. Di ko makabati og mga mensahe. Ang pagpanginsahe kadto sa Ginoo nga murag namati ko katulad sa mga kanta. Katulad gud ang ijarong kuan. Murag mo ay nakapahumog sa kasing-kasing at tiga matugpa. Kaya alam mo dutang usa ko sa mga irehis matugpa. Ay na, maugat arang ka ko anja. Mahadlok ang kahubana kay basin ko mulito puno ko mga pulong ng mga ganahon. So, mag-ampon. Then, kini nga ang kuan, kini nga ang mensahe, kapin dito si Jagduha kasi manag tumuon. 20 ni kapalid, onja kay pag kuan ni Sister Susan nga murag mga napurong to kapalit ug ijaso nanundog kasi kapalid, no? So padayon ta ang ikaduha, ang tawag sa Dios tinuod kay tingog sa gugma. Ang tawag sa Dios dili kasaba nga makapahadlok, dili tingog sa silot, dili tingog sa pagpanghilabot, kundi tingog sa gugma. Jeremiah 31 verse 3, gihigugma ko ikaw sa walay katapusan nga gugma. Busa gipahiluna ko kanimo ang akong pagkaluoy. So grabe gid no? At kining magpaimong ato usa nagpabungol-bungol ra sa mga pipila nga tuig namati ra gid. So pasabot niini ang tawag sa Dios nagagikan sa iyang kasing-kasing nga puno sa gugma. Dili gikan sa kasuko o kapungot. So ang Dios usa ka hari sa gugma. Tinuod? Ug ang tanan niyang buhat alang sa tao nagikan sa iyang dako nga paghigugma.
Nga mao ako nga kung siya motawag kanato, dili kini aron silutan ta. Kun dili aron duolon ta, pasayloon ta ug bag-ohon ta. Kay nga naman, unsay rason? Tungod kay ang tinuod nga gugma dili ka maong magdumot, no? Basta naata sa pagtuo, dili ta ka maong magdumot. Pero pagtawhanon, unsa may buhaton sa basta dili magtotoo. Matud pag magdumot ta hangtod sa kamatay. Amen. Yan kuan na siya nang sa kuan ba. Then pag nato ang gugma, dili gid ta makabaw nga masuko, then dili pud ta kabaw magdumot. So siguro sa karon nga atong mga nabati ka ng mga gira-gira sa ilang mga lugar, wala siguro yung mga gugma nga nagpudyo sa ilang mga una-una, no? Puro na siguro sila nga murag ka sakim ra kan kibali ba. So pag kayon siguro sila nga way ilang maapektuhan. Then padayon ta. So, mao nga ang tawag sa Dios usa ka manumo nga pag-awhag sa pagbalik ngadto kaniya. Usa ka tawag nga puno sa kaluoy. Magpagpasaylo o paglaom. Kini nagpakita nga bisan unsa pa ang atong kahimtang, ang Dios padayon gihapon nga nagatawag kanato tungod sa iyang walay kinutuban nga gugma. Tinuod ba nga pag ikaw sa inyong pamilya pag wa may gugma sa maadyo ba nga atong pagkahimtang? Unsa may atong buhaton? Labi na kami example sa among duha. Ragladyo pa man kadto ko datos tinuod. Ay grabe ka sa puton. Dali ra kadto ko masako. So sa kadto nang sa ngadto karon nga ang among feeling kadto mas karon nga mga buwan aram kagaan paminawon sa among kuan. Then ijang kung sungugon ni mulitok man kudaan ng aram kadako nga pulong. Cha witik danjon. Nya karon murag ijang ko testingan ug asa pa kadto putaman na kay murag ladyo naman sa tinuod, di na ko makalitok og letter P itong mga ginagmay. So padayon ta. So matud pa ni Sister Ellen G. White, The Desire of Ages, page 113. Si Jesus padayon nga nagadani sa mga tawo ngadto kaniya, nagpasabot kini nga ang Ginoo wala muhunong sa pagtawag kanato. Kung mihunong pa siya og tawag naho, siguro adto na tingatas mga pila na unsa na edad ng mga 40 uppers nang kumatud pa middle age na ko sa kalibutan. Unya nagpasalamat pud ko nga karon pa pud ko kibali murag naka matud pa ning dawat kay og sa edad pa nga katong mga 15 mga 20 ay tagak gihapon kay madami pa magyapon tas mga dulumtanan, no? Pag human gud ato nga December 27 ko ato na bautismuhan. January nagbalik mi sa eskwela. Naibaw ba mo og unsay ning atubang naho sa kanang kananan? Panit nga litson nga balor 2 ka kilo. Human 2 ka kilo nga alimango. Unjag ako kay murag wa na gajud ko'y feeling nga lami sa ana ang pagkaon. Naiba mo niyong ko dito nga mag-una na lamang ko pagkaon kay kanang gigutom naman ko. Pero ako gajud gusto kanang murag maglikay ko ba. Pero di na gajud ko matintal. Then dato'y time nga gininang ko kanang kasal sa Panamaon. Niiyon ko ato nga mukaon paganing ko aning palit. Di gito ko magpabautismo kayo. Magyapon, way bili. So dito na ko, nag-ingkod na. Pagkalamian matud pa. Puro mga pinirito nga ribs. Kadto nga time, di ba ka nang kasal na apoy isda na manok? Naibaw ba mo nga walay pagkaon para nato. Tubig ra o kanon. Nya, mura gajud ko gitistingan gajud ko di ato ba. Pag ko ho, ning reklamo ko niin ko nga wa pa mo manok. Unya pagkahuman ato kay arang kap kuan kini nila. Ma'am, wa kajoy manok way isda. Nga lisod man pud og mayon ko nga paliti kog tinapa.
Sunod na ka, kuhan ka, dyan mo ka, kag 5-5 ni ka sardines. Ang sayang gibuhat, ning ka, arang daghan pag ang gikuha, duha pa ka, kaos nga, kanon, ning yun, kay manay kog na fried chicken. Ala, kay wala man. Ako ko itong gituon o sagol tubig. After ato, mo to nga decide ko nga, iiyon ko sa ba nga, kanang magpabautismo na ko, diyan nga, adyo din, pagdalit-dalit ko kay. Ang ija to kay basin ba o madali pa. Ni kung hindi lagi, this is sure na gadyo na ninaho. At mga November pa to. Ay, pasagdan na ko ni Diya. Diya kay sige mo ko panguhiti Diya nga. Sige na lagi. Mo to diri mi. So diha to si pastor, ija na to gi-schedule. Kulba man gihapon tong pagka-kuana. Unya. So padayon ta kay pasig moabot tag alas 10. Oh. Magkadlawon ta din. So ang tawag sa Dios personal kay naay gitagana nga katuyuan. Ang tawag sa Dios dili bats, then dili pud ni siya group message, no? Then dili mass announcement. Sa personal ang tawag naa kay katuyuan, naa kay misyon. So Ephesians 2 verse 10, kay kita mao ang iyang ginuhat alang sa maayong buhat nga giandam daan sa Dios. So pasabot dili ta aksidente